Bitbit ilang mga pasalubong ug mga dagkong bag, naglinya ang gatusan ka mga pasahero sa Cebu Northwest Terminal kud CNBT aron makalarga ug makauli paingon sa ilang lungsod o syudad alang sa Semana Santa, Miyerkules, Abril 1. Apan ang usa ka idaran nga pasahero nga si Marilyn Pasenio, lahi ang rason sa pag-uli. May biyahe pa siya gikan sa Manila aron mouli sa isla sa Bantayan. Tungod iyang ulion, ang iyang kinamangurang anak nga bag-uhay lang mitaliwan. Ano ko lang kay para may high blood na dan ako. So gidawat ko na lang ko. Ganag ko to biya buhay. Sorry kain na. Nunot ni ini, padayon sa paglinya si Pasenio kauban ng iyang duha ka sakop sa pamilya. Sa laing bahin, tungod gilauman ang pagdasok sa mga commuters, ang kagamahanan sa laluigan sa Sugbo, misiguro nga dunay hapsay nga dagan sa matag terminals. But we will have, especially sa mga peak season, nagitagi pang-andam pirmi nga mga protocol nga unsaon na to pag-manage ang volume of passengers nga manakay sa mga buses nato padung norte. Gani, karong adlaw, mibisita una si Cebu Province Governor Pamela Baricuatro sa CNBT. Gisusi ni Cebu Governor Baricuatro ang sitwasyon, ang pag-abot sa mga pasahero, ang seguridad ug ang kaandam sa mga personnel sa pagtabang sa mga commuter nga mga uliay alang sa Semana Santa. Sa pagsulod sa terminal, mutagbo sa mga pasahero ang mga security personnel aron sa pag-check sa mga ginadiling mga butang, dungan sa pagtunol sa libreng bottled water sa tanan. Gisugdan na sab ang programang libreng sakay alang sa mga senior citizens, person with disabilities, mga nagsabak o pamilya nga dunay mga dalang bata. Usa sa nakabenepisyo ni ini ang pasahero nga mauli sa lungsod sa Daan Bantayan. Being a senior, and this is my first time to ride a free ride from this bus series. Thank you so much, Gob. Kung maabot na sa 50 ka mga pasahero o full capacity, mobiyahe na dayon ang libreng sakay buses. Matod sa kagamhanan nga adunay 8 ka mga biyahe sa libreng buses nga gitanyag sa duha ka terminal. Apan sa pagduaw ni Baricuatro sa CNBT, dunay pasahero nga may padangat nga 5 na siya ka oras nga naglinya. I talked to the series liner, kupaspasan na ninyo kay di ko gusto magbuhat ang mga tao anak kadugay. But ang ilang turnaround time, dugay gyud ka, I don't know if there's traffic in the, according to them, no, in Consolacion. But considering the situation now, nga wakay nanagan tungod sa oil crisis, so wala sa klase, no, so I don't think they have any reason at all. So I told them we have to augment it, get another supplier, make sure the people would not wait that long. Sa pakighinabi sa MyTV Cebu News Team sa maong pasahero, alas 7:30 pa lang sila sa buntag naglinya sa terminal aron magsimana Santa sa isla sa Madridejos. Human sa pagbisita sa CNBT, milahos sab ang gobernador sa Cebu South Bus Terminal aron pagsusi sa sitwasyon sa mga pasahero. Kini si Mark Armas, alang sa MyTV Cebu.